Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ala! Agap pamananda tatabadong ka na natuyang. Ay, sos. Anya nga jay timbayab ijay tawad ah. Ha? Timbamot dayjay kagawad. Agbinbin narasakdan samot. Ay, sos! Kita ang kagawad. Timmayab pati palanggana. Saan ka pa nga agaw-awid ah. Tama nga numatamahan ka iti ibarbarsak da. Ay, wan kagawad. Kanayon damot na nakasta. Ay, mapankon sa ireklamo ida ka ni Kapitan. Unay mo't tanda kita ka aruba. Sige, ika ireklamo ida. Kapitan, umay kuman ireklamo di ka aruba may ngagkaraapa. Ha? Ay, asino aka aruba yun? Data tabadong ka na natuyang. Nagapadamanin itay. Timmayab manin ti planggana kas kada timba ijay tawada. Kayat mo asawan agbinbin narsak da. Wen Kapitan, tinakabut-butang, numairaman kami aka aruba da. Ay, una. Ay, ala-ala ta kasari taktuman ida. Apay, sa dino ti papanam, Kapitan. Ay, di taman balay da marito yung ken paribadaw. Ay na, agap apa da. Ah. Nariga ti umasidag di tabalay da. Ang mga numairaman ka, Kapitan. Asino nga iti mangkasarita kadakwada no saan asyak? Oh. Sapay ko mga rotadeng ka Kapitan. Ay, naskan adang gendak. Tani, ada mangireklamo kadakwada. Kunam siguro saan ka balsa na? Ha! Kunamat siguro, no jak Malaysian di imbarsak mo a pinggan na niya. Ha! Nalaingak sa mga glise kunam sa, syakman mo. Titaak man no Malaysian da ito ibarsak ko kan ha? Ay, sa siya. Saan mo ngay balsa dahi kakaisuna radyo ka? Pagdengdeng ka kiti drama dahi ta. Ay di naklapdan! Ay, saan mo ngay barsak ko naknay? Imbag kumaano masukat ang tibaraw, di mo ibarsak ko naknay. Lisham no kaya Malaysian! Anay, nagsakitin, anay ko. Aray, natamaan kan sama, di barsak ni tuyang ka. Kanya dahi dyan nga imbarsak na. Di adaan na radyo paray. Radyo! Ay, agap apa kayo manan? Ni tuyang mga men, nagkulay. Ay, anay, nagbukol sa amot ng timugin ko. Ay, sorry paray. Sorry na. Apay magasan ti sorry ti bukol. Basol ni tuyang dahi ta paray. Kunak ka di nakbarsakay, ang binarsak naklata. Naitapay mo't kakaisuna radyo ti imbarsak na. Ay, ireklamo da kayo nagiti kaarubayaw. Nituyang kaw, ti kasaritan paray. Naa. Ta iso ti kanayon ang mga apa kanya. Anya ngay ita, nabukulan kan adina oras. Urayak lang na ulaw iti 15 seconds in 1 minute. No ngamin madama nga agap apada, saan ka amapmapan ijabalay da? Kasarita ko maida. Ay, nakarumot nga agapa dagijay nga agasawa. Ay, bagbagaan nyo mat ngamin ni Kumario at Tuyang. Ay, denggan na kami ayamay. Bagbagaan nyo ata da kayo ti kukumarina. Tasyak mo ti makaamaw. Magbaga, hindi pare ba daw? Apay ngaglumlumeng ka. Ay, kwanana. Adda ilumlumengam. Impagarup ko ngamin, no agap apa kayo manan kanita tabadong. Ay, lumabas ako madita balayaw. Tama panak gumatang ijay Teresena ni kagawad kwanang. Awan ti kaapak ita. Ay, nasaya at mat nga rin no kasta. Tanawayak ang makalabas di tabalayo, nana. Lumabas ka laeng Nakaamak mat ngamin. Takanayon at tumayab ti kumporme di tatawayaw. Tunggal agapa kayo kan ni tataba daw. Labsan ka pa dito'y balayo, kapitana. Oh, kumusta ngay, dagiti ka arubam akanayon nga agapa? Ay, saan damot ang agapa ita?
Iso nga rod anawayak alimabas ija balayda. Ay, mayat ano kasta. Wala na. Natal na ita ija ayan mi. Ta saan da anagapa. Kahit sa dino nga iti papanam. Mapanak man gumatang di ta tersena ni kagawad kwanang. Sambutak Ta saan pa'y anagapa da tatabadong ken nanatoyang. Delikado nga min no agapa damanan. Nana, apay anak ka banikas kamutan dito igid ti dalan? Anya tinis istorya mi jay tersena ni Marikwanang, Ne, awan mat inis istoryak, Nana. Inchismis na kami kinibadungkon niya. Ay, saan, Nana? Ay, agungat kayo manan. Talagang agungatak. Tadyak kaya ti may chismis. Saan kamat nga in chismis kadakwada, Nana? Sikan santi sa runok nga paan, Ay, saan mat, Nana? Narigat no siyak ti makaungay. Tumayab amin adimangan anaw. Ay, sus, paglimang akon ngay, ay, makapanervyos kayo mat, Nana. Nakaluto ka. Tapay ko mga glutoak. Anya klase sa ludsud day ta. Agluto ka ta mabisina kaon. Ilotuan ka kidain. Kanugapukan ka siya kaun ti pagchichismisan da dito intero a barangay. Ay, pabasulin nakman ako na kaon. Basol ko la amin ay. Talaga mga may nabasol mau. Nay. Apa nga igay gamam day ta tibay. Ha? Amumot ano makaungatak. Amin amay gamak ibarsakaw. Ay, saan mo nga ibarsak day ta TV Apay katasanan. Katwa na. Awan pagbuyaan tan. Ayaw bibiyang kaw. Kunak to mga may na di mo ibarsak ta nadagsain. Mawit mo yamay. Ay, natuyang uragan ano ka. Saan mo amawit day ta TV? Saan mo amay barsak kanya? Ay, yan ni Marituyang. Apaan namot kano aminan, uray dagiti kaaruba na. Ay, kumarkaron sa amutan ni Marituyang. Ibagbaga dagiti kaaruba da, amabuteng dan kadakwada. Aguli magkamaray, ta isuray ta sumungad. Ay, wan, nangagnan samot, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Umay na tangatamot apaan. Ay, agawid akon maray. Narigatan. Apay ngay, taagawid kan maribanang. Ay, inakpay ngamin agluto, mare. Ay, saan ka pa'y ngagaway? Aga-apa tayo pa'y. Ay, di mi kaya ti makiapa, maray. Agigin no ba't tayo kiday? Ay, agawid ak atalagan. Ay, anak man nga ibati dito'y maribana. Diyan kaya't ngay chismis na ka. Amuyo abay tate ka gorgora. Sige, maribanang. Labanan ta ni Marituyang. Apay kumaamabuteng ka, kat duwata. Agmay-may salaang. Win anya. Agpipinungot tayo na. Agpipinungot tayo kunam marikwanang. Aha, oray din nanughan pa'y ano kayat yaw. Na? Apay maribanang, kabuteng mao ti mapungaut. Win tanaing pislang arudan ti buok tayo, agpipinungot tayo palaang. Ha? Ayun nga agpaisuan niya. Di pa'y ka maibusan to'y buok kuno kwa. No kaya tiyaw, agkikinudol tayo latan. Anya ti makunam, Marituyang. Anya ngay day tagkikinudal, pang grade 1. Agdidinanog tayo kiday. Diyak ka mo ti dumahanog. Maabakak no din nanugan. Ay sos, maluman Anyat orasan, Marikwanang. Kaagala sa isan Ay, inak agluton. Agunget tumanan ni Inteng, no awan naluto ang makan amasang putan na. Ay, uray siya magayam. Mapana mataglotawn. Kasanungay ti pa naglalaban tayaw. Ipuspon tayo pa'y laang. Ay, wan! Ipostpon tayo palaang! Nana, day taman lamangan, ti pagalistuamon. Mabisinak nga ron. Ay, ambom, Inteng. Eh, Dandani kami nag-aapa, itay.
Apay mo? Ay, pag tinulungan mi kumakot adanug-danugan ni Marituyang. Ha! Kunakmatkan ka. Di ka makiap-apa tadakas na ito. Ay, karkaritin na kami ngamin ni Marituyang kit. Ah, Pagsuspitsaan na kami kit din nga ichis-chismis me. Kat saan may? tutupan nyo kita. Hindi kas dya tao. Pasensyaan yun. Kat, anya ngay nga rod ti aramiden may. Wen iso nga impost pon mi pailaang ti panagaapa may. Imbis nga aga pa kayaw. Agtutong-tong kayo kidi. Iyawat mo man nga ron dajay at ligaw. Dayta. Wen. Ay. Ay, huwin narigrigat nga agpaiso no agaapa kami. Uy, agtutong-tong kayo. Day tati ka na. Nag-sweet ka laki din, Tuyang. Kasta, di nakungtan na ka na yun. Tuyang. Ay, labgayam. Iyawatan nakman iti danom nga inumak. Anya jay ko nam, badaw? My love, kunak Mike. Ay na. Ay, nagbayatan ti maawagan iti. My love. Kaya mo magayam ti maawagan iti my love. Ala, iyala na nga ruden iti danom nga inumak, my love. Nalamiis ka day, wano saan nalami ay. Nalamiis, my love. Ang mga nukayat mau nga itimplaan ka iti Joe. Ay na, kit may mayat manin, my love. Sige nga raw. Nina, taurelag kanta-kanta ni Tuyang ko maawagan iti my love. Nagapuan paray. Iyay ili paray, napanak man naglako iti mulak anateng. Kaya't naasawan di ado ti kwartaam. Ay, kit talaga kasta paray. Ay na, aginong tangaro din. Ay, di nakman impluensyahan paray. Tadyak kayat nga agapa kami manan kinituyang kap. Alangar agawit kan. Tapno saan kayo nga agapa? Wain paray, nakitad da ito naglakwak. Napudot to man ti ulo ni tuyang ka, mawan mayawat ko akwarta. Agawit ka nga ro din Ang mga nur-urayan na kaparay. Talagang ur-urayan na paray. Kadan sa pay ginatang mo alitson manok. Ay, kitanda. Para kingkuha na da ito'y paray. Ewan, tapno saan kay nga agapa? Saan nakngarudan nga papain paray. Kayat na ti maawagan iti may labsi ka. Tuyang may lab. Ada at dito'y kusina. Ay, nakaluto ka na dagaws. Kituon inururay ka tapno mangantan. Ay na nagmayatay. Kit si dain tangarudin na da ito insangpit ko alitson. Ay na. Ay, makaramanak mutlaangan iti lechon baday. At to'y gayam, di naglakwak iti nateng. Ay na, binalkot mo at talaga iti panyo Ay, labnak at talaga badong. Mala, mangantangarudan, baday my love. Panahon na, harap na saya. Forget mo na ang problema. Ay, na. Ay, Madance-dance. inayadak ti lumabas di ti balay danana to yan. Rock'n'roll ang ganun. Tamang noong tanak manan. Ang inayadak. Ay na. Inayad. Nakita ka. Ay, nakita na ka no? Ay, nana, nalaing kagayam nga kanta Apay, itala nga ma'am. Ay, wunana. Italang ngamin anang ngagko nga kanta ka. Kanayon ngamin amang ngagko nga agbimbinog kayo kanitata ba dong? Ay. Sanitan. No kayat mo umay partneran nga kanta. Ay, si kalangan nana tuyang. Tenak pa'y gumatang iti sabon a paglabak. Sige lang nana. Agkanta kalat ta dita. Okay. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Yahaw!
na pa nakakadimanan ni Marituyang, tiryang. Saan, nana? Nakaskas daw nga rod. Ta saan mat nga agong ungat itangal daw. Ah, Kinapudno na. Agkanta-kanta pa'y kat di ah. kaya't naasawan, maya ti aldaw na. Wen, kagawad. Mayat nga rod, ti panagkanta na. Panahon na! Na, para kitaan, agkankanta, agsalsala pa'y. Wen nga rod, kagawad. Ay, adda ko man itatabadong amang partner kang kwanan niya, kagawad. Mayat ko maabuyan, nga agsala da ato ah. Wen nga rod, mayat mo, tasaandan nga agap-apa. Ay, kabaranggayan! Madingamin tagapapa nga agasawa. Ala si Jay! Ditan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.